Right, may higala mayong adlaw katong tanan. So naata diri karon sa gasolinahan ug atong gisuta ang maong mga presyo sa gasolina karon kay sugid sa mga palakad karon nagmahal na daw. So sa pagkakaron is 65 pa daw ang litro sa gasolina. Unsa na siya? Ano special? Unleaded. So unleaded 65. 65 ang unleaded tapos ang uban basta nasa 64, 65. So nasa 64 to 65 ang litro pa karon sa gasolina diri sa maong Mobile Legend Fuel diri sa Maranding, Lalalanaw del Norte. O sugid sa mga trabahante diri wala po sila kabalo basin ugma unyang gabi ug sunod sa mga adlaw mutaas na ang gasolina per liter. So karon akong gihawag ang mga motorista nga kung aduna mo yung mga extra nga kwarta, pwede na mo gasolina o full tank kaya mo badya sana mo taas na ang kuan ang presyo sa gasolina pero wala pa sila kuan karong gabi ug ugma pa ba. So sa pagkakaron adlaw nga Lunes oras sa alauna 20 sa takna sa Kapunon. So mao pa na ang presyo 65 ang litro sa gasolina dinhi. So mao ray update mga higala ug daghan kayong salamat kay daghan man kay haka-haka. So atog yung gisuta og gianhi diri ang maong gasoline station. So mao ra to ug daghan kayong salamat. God bless sa atong tanan. Bye bye.